ani oy. Sama. Ako ay ilugon nga no na ako'y kuan ani. Sama nay. Ako panti ay. Ako panti yang nagkuhaon. Ako amo ni BMW magud na ako magud na. Kolano naman day ka. Yan, bantay sa tindahan na kay mga wasko kay kolano na kayo. Ay, kalaon na. Kolano naman day kayo eh. Ulan no na gid kayo. Sakto na gito sa ulan ani karon. Ginupo. Pangauno na to na nilabhan. Uy, unsa man na? Unsa man ni nga? Ako ang mani Ayaw ako ni, ako man nang guyang. Say ako ang Ako lagi ni, tawa o, na brand o, BMW ako magud ni nang gusto. Naunsa? Uy, mo naman nagdisik ako magud ni. Ako mangguni. Hoy, naay brand ng guyang. Basta inani ako ni pante, ako din suoton. Ulang gani. Ako may nagsuot ani, ako mo binakailan. Ako ni. Ako lagi na. Ako lagi ni oy. Nagpataka kami silang guyang. Ako lagi na, oh. BMW ako amang na. Nagisik na inuon ni ay. Kaya di ba sa bubuyan nga ako magud pud na. Ako ama ni oy. Ako magud na siya ng guyang. Ginawa ako magud ng panty ng guyang. Uy, nang sa magangagapang. Oy. Ako magud na. Sa imuha nga kagamay ani. Gamay sa akong hawak kanya to Gamay, ng guyang. ani, Ginoo ko karon na ni dako siya. Gamay akong hawak mo gamay, ako ani. ana pati BMW. Bungaw lang ka siguro ay. Ako mangguni. Ako lagi na. Ako ni, lagi oy. na. Ako ginagsuot ta kabalod ko nga Uy, ako na siya. nagisik na inuon ni ay. Dai mo masabi rahaon Amo ako pa ani ani. oy. Ako ay ilugon nga no na ako'y kuan ani. Sama nay. Ako panti ay. Ako panti yung nagkuhaon. Ako amo ni BMW magud na ako magud na. Sama na sila gaaway masilingat ug lang ang panty. Ako lang ako panti. Nabayaan ni siya yung kuan. Ay masing gaaway dira oy. Nagising-gising na inuno. Imo rin. Mo rin panty. Akong anak. Naanay kuan anak balyo anak mo na ako ginag-ilugon. Nabo day brand oh, tanawa BMW. Ako na. Magkapares-pares man mo panty po ni nanay siguro kung imo ani. Abo ng panty good. Nawa nagising naman inuna. Saan naman yun eh? Anong imo mo na? Ay, usibot si Moton. Naunsa ka? Nay, murag dili kini mong panty nay, murag ihagin ni nay. Ha? Murag ihagin ni panty. Kaya ako magkano panty? Nga maghagas man lang sa pag nilabot na di man inyo. Manong naibawan sa tuli mo nga. Ya oh. Iyat lagi tong panty lagi. Ah. Manong naibawan na lugar to nimo. Kana mo magtaghalay siya manimaho mangod murag maanay ko simot ba. Iya, lang. Baho ka siya panty eh. Hoy! Unsay ba ang panty? Ang kuman gali di aya ra mamanti gani ba to kagayat? Ukay-ukay pag yan. Lawayon kay sa katanan. Nakaminos ka. Oy, unitap taon ni akong pantino. Ang 35 kami sa ane. Oy, kaya ay ba nimo? Uy, ako mo ginagsuot. Iya, lang. Baho ka siya panty eh. Na. Yamak lang mo.